Subay sa mga nasinating pagbaha sa nakadayang bahin sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Mayor Junard Ahong Chan muluwat og executive order nga nagmando sa tanang tukurong mga establishment o mga musumiter sa ilang drainage plan. Si Luan Mirondina sa report. Gitigom ganihang buntag ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang kadagkuan sa DNR, DPWH, City Engineer's Office ug ang mga kapitan sa barangay Gunob, Babag ug Basak. Kini aron tukion ang suliran sa mga pagbaha sa naasoy mga barangay. Atol sa tigom, gikwestiyon sa mayor si Senro Officer Raul Pasok kung nganong gicertify niini nga alienable and disposable ang luna nga kanhi fish pond. Ang dapit mo'y gitumbok sa Dakbayan nga usa sa hinungdan sa mga pagbaha. Appeal siya sa declared by the DNR as forest land, no? Nataytulan siya. So that's questionable ba na nganong natituluhan man siya nga on the record of the DNR it was declared as a forest land. Sa telephone interview, giangko ni Pasok nga iya ang perma nga nakita sa dokumento. Apan iya pang i-double check ang naasoy mga dokumento ug kun nganong nakapirma siya niini. I-check siya na mo sa opisina kung tinuod nga dito mo siya. Yan, at dalaon na mo, kung kaya mo, among i-compare dito sa area. Kaya makita mo na. Sa pagsusi sa mayor sa outfall sa Karahay Creek sa miaging semana, iyang nasuta nga gitambakan na ang fish pond kaniadto ug ang uban nakuhaan na gani og fencing permit. Samtang mupagawas unya og executive order ang mayor nga mangita na og drainage master plan sa mga developer sa tukurong establishmento sulod sa Dakbayan. Mo nay atong nakita na leksyon, no? Na dili gyud magpataka ang gobyerno og aprobar og ay mga drainage master plan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.